extension sa balay ni pastor. Tinuod, guot gyud mi sa sulod. Ilabi na nanagko na ang mga bata. Pero wala naman nagimain nga guot. Tungod kay enjoy man. Labi na nga tapad sa mga bata. Pero sa dihang naobserbahan sa leader sa church o gimanduan sa Ginoo, ang iyang kasing-kasing nga mitingon ang tanan aron extensionan ang balay ni pastor para mahimong duha na kakwarto ang maong balay. Na-realize na ko nga oo, managko man day ang mga bata ug need gyud ug other kwarto. Ug sadyang naapoy gusto mo bisita, naapoy masilungan. Ang mga bisita, labi na ang mga membro, no, ang other side or relatives sa both side sa mag-asawa, nga mao ang magtiayon na sila pastor. Ug kung nakita ninyo sa video, na kining ilang gibuhat is tinabangay gyud. Dalaygon ang Dios tungod kay majority ang pag-uyon sa mga katawan sa Dios ning dapita nga extensionan ang balay ni pastor. Ug malipayon sila bubuhat sa maong proyekto nga para sa Ginoo. Una na lang gibuhat, nagmeeting sila uban ng presensya sa Dios. Ug ila dayong giaksyonan ang maong buluhaton. Kining tanan gibuhat nila para gyud sa Ginoo. Tungod kay ila man ang gasto. Doon ni nag-amot og yero or sin, kahoy, balas, hollow blocks, bungbong, vinyl, tangsang, kwarta ug uban pa. Gani igamit pa nila ang ilang mga sakyanan para mahatod ang mga butang diri sa maong dapit. Kining dapita, lote kini sa usa ka miyembro nga gigamit sa pastor. Pagka maayo, no, gipagamit kana sa pastor. Pagka maayo sa Ginoo. Sa dihang nagtrabaho sila ni ining higayuna, si pastor usab nagwali dito sa fellowship. Og ang mga miyembro pod ni nga dapit nagakumpuni pod ni ining dapita. Ug dunay mga katauhan nga nagdala og merienda. Ug nahimong dali ang trabaho tungod kay daghan kaayo sila nagtinabangay. Kanindot lang taon sa mga katauhan nga dunay kasing-kasing sa Ginoo nga maserbisyo dili sa pagpahimo sa tao kundi diha gyud sa Ginoo. Gioban nila ang ilang mga anak, ang ilang apo aron lang gyud nga magahinan ang buluhaton nga gipabuhat sa Ginoo sa ila. Dalaygon ang Dios maigsoon sa inyong gibuhat. Sama mo nga nagbuhat sa inyong panimalay diha sa langit. Ingon diha sa John chapter 14 verse 2, si Jesus nag-ingon, "In my Father's house are many rooms or mansions." Mao kini ang giandam sa Dios alang natong tanan. Ug sa inyong gibuhat karon, natuman usab ninyo ang giingon sa Mateo chapter 25 verse 34. Dunay pulong didto nga nagaingon, "Dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong balay." Ang atong pastor dumuduong niining dapita kay dili man siya taga diha. Kung gibuhat ninyo ni sa alagad sa Dios, sama ni nga gibuhat usab ninyo sa Dios. Kuyaw ang panalangin nga inyong dawaton pa. Ilabi na ang inyong mga anak nga nagasupang pa. Ang kalipay sa inyong gibuhat alang sa atong buhi nga Dios, listado ka na diha sa kalangitan. Dunay libro sa langit maigsoon sa kinabuhi nga nag-ingon diha sa Revelation chapter 2 verse 23 o sa chapter 20 verse 13 nga God rewarding or punishing individual based on their deeds niagi sa ilang mga buhat. Ug sa inyong gibuhat karon, atong naobserbahan nga malipayon kaayo sila mumasa, mupala, no, mupamerienda og gani kini nga higayon. Pwede sila magkinabuhi sa or mangita og salapi aron masustintuhan ang ilahang mga panginahanglan. Pero gagahin nila para sa Ginoo. Ang Dios ang magapanalangin kanyang tanan mga igsoon. Kanunay pa ang Ginoo magabobo sa panalangin alang kaninyo. Dagan pang panalangin ang maabot alang kaninyo. Ug sa nahitabo karon, hapit na gyud mahumana extension. God bless everyone.